nga kung malipay gani ang usa ka tao nga nakakita sa iyang mananap nga nawala, unsa pagiyod ka ang Dios nga malipay sa diha nga ang usa ka makasasala mo balik. O Diyos nga labing kamhanan, aniya kami niningtak na sa kagabihon, nagapanawag kanimo, nagapasalamat sa kayunan nga imong gihatag kanamo, nga kami makapadayon sa among pagtuon nining among serye, og ikaw nagasaad nga ang balang espiritu igabubo nimo sa matag usa kanamong tanan nga nagatuon nining kagabihon. O Diyos, salamat nga ikaw maghahatag ka na mo sa kalinaw, sa panghuna-huna, kaalam nga langitnon, nga mga pulong among pagatunan, mahimong kabahin sa among pagkinabuhi, samtang kami nagakinabuhi uyon sa kinabuhi sa mga anak sa Dios, sa ginarian, nga giandam sa mga linuwas. Salamat, Ginoo, nga ikaw magapanlain ka na mong tanan, magatubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, good evening to everyone. We are here to continue our study. Og akong ipanginaot nga ang balang espiritu may atong giya o kita magamalipayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nini kagabihon. Ang atong title nini kagabihon akong giuluhan, After All Who Is Lost. Kinsa gayud sa pagkatinuod ang nawala. Sa Lucas 15, atong makitaan ang kasaysayan may tungod sa sambingay. Tulo ka sambingay. The lost sheep, the lost coin, and the lost son. Kita, mga kapaglaom, familiar sa story of the prodigal son. Ang pankining kasaysayan sa lost son o prodigal son, nga three parables, uban ang lost sheep, ang lost coin, ana ay context o background, nga angaya na to tunan pag-ayo, aron masabta nato unsay tumong na Ginesus sa iyang pagsaysay nining triple parables. Awhagon ko kamo nga buksan ninyo ang inyong mga balang kasulatan sa Lucas Kapitulo 15. Akong basahon ang verse 1 and 2. Now the tax collectors and sinners were all gathering around to hear him. But the Pharisees and the teachers of the law muttered, "This man welcomes sinners and eats with them." Mao kini mga kapaglaom ang background ngano gisulti ni Ginesus kining tutulo ka sambingay. The parable of the lost sheep, the parable of the lost coin, and the parable of the lost son is an answer, triple answer. Tutulo ka mga tubag sa issue nga gipadangat kaniya sa mga Parisiyo o mga eskriba. So sa kapanahon niya na nga si Jesus, kauban sa mga maniningil sa buhis, kauban sa mga makasasala nga nagtapok diha sa pagpaminaw kaniya. Now, samtang naminaw kani mga tax collectors, kani mga makasasala, sumala pa sa mga Parisiyo o mga eskriba. Ang mga Parisiyo o eskriba, nagbagulbol. Nagbagulbol. Ingon sila, kining tawhana, ngano nakiguban sa mga makasasala, ngano nagkaon uban sa mga makasasala. Aniya ang tubag. Si Jesus sa pagbagulbol sa mga Parisiyo, mga eskriba, tingali ang pagbagulbol, dili kayo audible o dili kayo kusog, apang nabasa ni Jesus ang ila mga kasing-kasing o ang ila mga pagbagutbot. And so Christ, in answer to the issue raised by the Pharisees, nga si Jesus nakiguban sa mga maniningil sa buhis o mga makasasala, take note, mga kapaglaom. Dini, ang writer sa Lucas identifies sa mga tax collectors
nga kauban sa mga makasasala. And so, gigrupo sila. Ang mga maniningil sa buhis, ang classification kanila, mga makasasala. And so, sa pikas nga bahin, ana ang mga Farisiyo, ana ang mga magtutudlo sa balaod, nga nagbagutbot nga si Kristo nakig-uban sa mga maniningil sa buhis, nga gitawag usab sila nga mga makasasala. And so with that complaint, si Kristo nitubag sa mga Farisiyo o mga Eskriba. O ang tubag ni Kristo, pinaagi sa sambingay, nga makita na to sa succeeding verses sa Luke chapter 15. Mao ka na, so, mga minahal ko nga mga kaigsuunan, mga kaigalahan, mga kapaglaon. Kining tutulo ka mga sambingay, tubag, take note, tubag ni Jesus Christ sa bagutbot sa mga Farisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga si Ginoong Hesus nakisandurot, nakiguban sa mga maniningil sa buhis o sa mga makasasalan. Jesus Christ told them in answer to their complaint, suppose, pananglitan, usa kaninyo, ana ay usa kagatos ka mga karnero. Og unya, nawala ang isa. Dili ba ninyo biyaan kaning 99 aron pangitaon ang usa nga nawala? And so kining paghanay ni Hesus og pangutana. Suppose, pananglitan, iyang gibutang sa kahimtang sa mga nagbagutbot bato kaniya ang sitwasyon. And so tagaan na itong pagtagad mga kaisunan. Pananglitan, for example. And so, ang nakadungog sa gihatag ni Hesus, mga kaisunan, mga kaigalahan, mga kapaglaom, ang nakadungog, they were all shepherds. Sila nakasabot. Sila na ay mga karnero nga giatiman. And so, sa ilang kahimtang, kung gibutang ni Kristo ang sitwasyon diya kanila, pagabiyaan ba nila? Ang 99, aron pangitaon ang usa nila ka karnero nga nawala? And the answer would be definitely yes. Himuon kananila. Ha? Ingon ni Kristo, pananglitan, kamo na ay usa ka gatos ka karnero. Unya, nawala ang usa. Pangitaon ba ninyo? Biyaan ba ninyo ang 99? Unya, pangitaon ang usa? Kanang pangutana, nagihatag ng Hesus sa mga Farisiyo o mga magtutudlo sa balaod, definitely, ang answer nila, kung sila ang patubago niya ng pangutana, biyaan nila. Pangitaon tong usa. Mao ka na ang ilang dapat buhaton. And they will do that. Now, mga kaigsunan, mga kaigalaan, o mga kapaglaom, kinsa man ang gipunting ni Jesus Christ, nga nawala nga karnero. Kung imong basahon ang Lucas Kapitulo 15, ang terminolohiya nga gigamit lost, makasasala. The Pharisees and the teachers of the law, sila ang nag-define. Sila ang naghinganlan ni ini mga maniningil sa buhis, nga mga makasasala, nga mga nangawala. They are lost. They are sinners. But Christ asked them the question. And so, buhato nila. And so Christ, seemingly, kung imong makita, mga hinigugma ko, mga kaigsunan, mga kapaglaom, gibutang ni Kristo sa ilang atubangan, unsang angayan na ilang buhaton. Kung sila, pananglitan, mahitabo kanila, nga may usa sa ilang, usa kagatos ka karnero, ang mawala. Bisan usa lang, pangitaon nila, dili. Pangitaon. And so Christ is saying here, kung pangitaon ninyo ang usa nga nawala nga karnero, how much more? Unsa pa kakanako ang gitawag ninyo nga mga nangawala, nga makasasala, dili ba kanako pangitaon? Kinsa mga nangawala? The tax collectors, the sinners. Mga kapaglaom, atong mahibaluan, nga kining mga sambingay nga gihanay ni Jesus Christ in answer sa ilang pangutana, these are all customized stories.
Kung mahinungdanon ang karnero, unsa pagha ang usa ka tao. Nga bisan gihinganlan siya nga makasasala, bisan gihinganlan siya nga nawala, kung bililhon sa tubangan sa mga Parisiyo ang usa ka karnero, mas bililhon sa tubangan sa Dios ang usa ka nangawala nga makasasala. Sa paghatag ni Jesus og sambingay, masabdan sa mga nagapaminaw unsay tumong ni Jesus Christ in answer to the murmurings of the Pharisees and the teachers of the law. Ilang nasabdan ang tubag ni Jesus Christ. Kay kini mga Hudyo, kini mga Parisiyo, kini mga magtutudlo sa balaod, sila manog balantay sa karnero o sila may flocks of sheep. Nga ni sa sambingay gagihatag nila ni Kristo, nasabdan sa mga Parisiyo, unsay tumong ni Jesus Christ. Kung atong padayunon sa pagbasa, sa pagpangita sa maong tag-iya sa karnero. Verse 5, and when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and say, rejoice with me, I have found my lost sheep. At sa unsang buhaton sa nakakita sa karnero ay iyang isabong, o iyang lukduhon, o iyang kargahon, o dadon niya pauli, o mag-ingon siya sa iyang mga silingan, magkalipay kita, kay nakitaan ang akong nawala nga karnero. Siguro kung imong tanawon sa usa ka istrikto nga panglantaw, mga kapaglaom, mga kaigsuunan, kana nga pagkasadya, kana nga pagkamaya, should be a little bit, siguro morag overacting, laliman ka na. Nawala nga karnero, unya, kaya sa nakita nimo, imong pasano, unya, tawagon nimong tibok barangay, ipahibalo nga maglipay ka, kay nawala. Ang punto na ginensos, mga kapaglaom, mga kaigsuunan, nga bisan pa ang usa ka tao, malipay sa karnero, nga nawala nga nakitaan. Unsa pagayud ka ha, ang kalipay sa Dios, sa diha nga ang usa ka makasasala magbalik sa iyang sabakan, mawala o nawala o unya nibalik sa sabakan ni Kristo sa Dios. Mo kana ang punto ni Jesus Christ. Nabuot ipasabot sa mga nagapaminaw kaniya, mga Parisiyo o mga magtutulo sa balaod o ang tanan mga katawhan nga kalipay, nga nagapaminaw kaniya, nga kung malipay gani ang usa ka tao nga nakakita sa iyang mananap nga nawala, unsa pagiyod ka ang Dios nga malipay sa diha nga ang usa ka makasasala mo balik. Ingon pa dinhi, and I tell you that in the same way, sa sama nga kahimtang, Verse 7 of chapter 15, I tell you that in the same way, nga sa samang kahimtang na ay pagmaya o galipay diha sa langit, sa usa ka makasasala, nga maghinulsol kaysa 99 ka mga tao nga matarong nga wala nagakinahanglan sa paghinulsol. Dini nimo makita, mga kapaglaom, mga kaigsunan, unsa ka hait ang rebuke nga gihatag ni Kristo sa mga tao. Sila nga mga Parisiyo nga giisgutan din sa Lucas 15, ang mga magtutundo sa balaod nga nagahuna-huna nga dili sila makasasala. Sila nagahuna-huna nga sila wala nawala. Sila nagahuna-huna nga sila matarong sila sa Ginoo, sa tubangan sa Ginoo. Apan nagingon din mas bililhon pa kaysa usa ka tawo nga nawala, nga makasasala, nga mabalik sa sabakan ni Kristo, kaysa 99 nga wala nagaila, nga sila nawala o sila makasasala. Mga minahal ko, magkaigsunan, klaro nga nasabtan sa katawhan nga nagapaminaw. Kung unsang meaning niining sambingay nga nigihatag ni Kristo. Sinners, mga makasasala, nawala, naghinulsol, nahibalik sa sabakan ni Kristo, nahikaplagan, naikalipay ang kalangitan. Ang 99, ang mga Parisiyo, mga magtutudlo sa balaod, wala, naguna-una nga sila nangawala,
wala nag-ilang sila ng hinahanglan o paghinulsol. Asa sila? Naikalipay ba ang ginarian sa langit? Ingon ang balang kasulatan, mas malipay pa ang ginarian sa langit sa usang nga nawala nga nibalik sa sabakan. Apan sa 99 nga wala nagunahuna nga nawala, apan wala di ay sa sulod sa ginarian sa Dios. Sa pagpadayon ay kadwa nga sambingay nagahisgot, the parable of the lost coin. Ang sambingay sa nawala nga salapi o sinsilyo. Verse 8, or suppose a woman has 10 silver coins and loses one. Does she not light a lamp and sweep the house and search carefully until she finds it? Sa ikaduhang nga matang sa sambingay, maugay hapon nga punto ang buot ipasabot ni Genesos. Same intent, maong tumong, nga wala, nga salapi. Ang tag-iya, nangita. Gihimo ang tanan niya, nga arangan, nga mahimo. Iyang hinluan ang iyang balay, nagsindi siya og lamparahan. Kay kining mga balay sa Palestina, during the time, would be a little bit dark, kay limited ang ventilation or ang bintana. O ang salog could be made of dirt or yuta or abog. And so dali lang mawala. Kung mawala ang coin, dali makita. Unlike karon kung mahulog atong salapi, kay simento naman atong balay, may floor mat or whatever, dali lang makitaan. Apan in the context of the house in Palestine, mawala ang usa ka sinsiyo kung mahulog. O tingali, masuksok dito sa lungag. Apan, ang punto, dini karon nga gipakita, nga mao nga kaagi, ang nawala nga coin, gipangita sa maong tagiya. The Bible tells us, siya nagsindi sa lamparahan, gipangita ang tibok, sa tibok balay, hangtod iya kini nakitaan, og the same story, iya gitawag ang iyang mga higala, iyang gitawag ang iyang mga silingan, nagkanayon, rejoice with me, I have found my lost coin. So sa mga kahimtang, verse 10, in the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Sa pagsaysay ni Genesos sa sambingay, sa nagapaminaw, I know, nakasabot ang mga parisiyo o mga eskriba. Nakasabot ang nagapaminaw nga sa mata sa ginharian sa Dios ang mahinungdanon nga dili ang usa ka tawo nga nawala, kundi ang usa ka tawo nga nawala apan nibalik sa sabakan ni Kristo. Kaysa usa ka tawo o daghan mga katawhan nga nag-una nga sila matarong, sila hinlo, o wala nagakinahanglan o paghinulsol. Wala nagauna-una nga sila nangawala. Apan sa pagkatinuod, sila di ay ang tinuod nga nawala. Kay wala sila naguna-una nga sila nangahinahanglan sa pag-repent o sa paghinulsol o pagbalik sa kang Jesus Christ. Ang ikatulo nga sambingay, may tungod sa sambingay sa sa lost son or prodigal son. Usahay sa atong mga napaminawan nga mga sermon, sa mga discussion o sa mga pagsaysay, ang gipadako dinhi nga sa sugilanon, mao ang anak nga mausikon nga nawala apan ibalik. Apan mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kapaglaom, kung atong tunan, bisan tining tulo ka mga sambingay nga giskutan sa Lucas 15. Ang ipadako, dili maong nawala nga karnero, dili maong nawala nga sinsiyo, dili maong nawala nga anak, kundili unsa ka mahigugmaon sa atong amahan. Nga bisan unsa kita ka makasasala, andam siya sa pagdawat kanato. Bisan kita nangawala, andam siya sa pagpangita kanato. Kining ikatulo nga sambingay, this is the same point sa duha ka nag-una, apan mas gipadako ni Kristo. Kini sa tinuyo. In other words, this story is customized
and highlighted, gipadako, gipahayag sa pag-drive sa mao nga punto nga ang mahinungdanon sa pag-alagad nato kang Kristo nga kita mahiambit sa ginarian sa Dios, mao nga mag-ila kita nga nawala o nanginahanglan sa kang Kristo aron kita mahibalik sa iyang sabakan, mahimong kabahin sa iyang ginarian sa pagkakaron samtang nagpaabot sa mahimayaon nga ginarian. Balikan nato gamay ang kasaysayan sa nawala nga anak. Mausikon nga anak, dili nga nawala, nga di na siya kabalo asa sa paingon, o dili siya kabalo asa mabalik, nawala siya sa iyang kaugalingon nga panghimuot. He was lost in his own senses. You can just imagine, kung ikaw amahan, ang imong anak, magbiya sa imong panimalay, nga magingon, Father, I am fed up with life in this home. Amahan, dili ako ganahan, dili mamuyo balay. Ihatag ka na ako akong bahin. Kaya ako, gusto ko, I want to live a life and enjoy it somewhere else. Ang amahan, way mahimo, gihatag, ang gipangayo sa ikaduha nga anak, as we know, og siya mibiha. And I know, it's not easy for the father nga hilayo siya sa iyang anak. Iyang hinigugma. Apa na iyang anak, wala na'y gusto nga magpabilin sa iyang puder. Ang iyang anak, wala na'y kalipay sa ilang panimalay. Gusto siya mabiya. Aron sa pagpangita sa iyang kaugalingon nga kagawasan, mapangita sa iyang kaugalingon nga kinabuhi. Mga minahal ko nga mga kaigsuonan, even though we are safe in God's family, dili kita mapunggan sa Ginoo. Dili ta niya pugson kung dili ta ganahan. Kung gusto kita mulugnot, God is a God of love. The Father of love. And love must give someone the freedom to say no. Kaya ang gugma, dili ka na tinuod nga gugma kung walay kagawasan ang imong hinigugma sa pagdumili o sa pagsulti nga di na siya ganahan nimo. And so even though bugat sa kasing-kasing samahan, bugat sa iyang pagbati, he cannot do otherwise. Dili niya mapugos because love is not being coerced. The story is told, bibiya ang anak, dalay ang bahin sa kabtangan, iyang giwaldas, iyang gigasto, wine, women, pleasure, drinks, everything. Nagpatuyang, nagkinabuhi nga mausikon, sumala sa pagulagway sa balang kasulatan. And not long after that, dito, ang maong batanon nga nabiya sa iyang panimalay, ihurot, waldas, ang iyang salapi, ang iyang resources, o ang iyang mga higala, ang iyang mga kaila, nibiya kaniya. His resources were gone, ang iyang mga friends were gone, ibiyaan na siya, kaya wala na may makuha kaniya. And the story is told in the Bible that there was a big famine, na idako nga gutom. Verse 13 sa chapter 15 na kanayon, not long after that, the younger son got together all he had, set off for a country, squandered his wealth in wild living, and after he had spent everything, so umana niya mawaldas ang tanan niya na salapi o kaputangan na ay dakong gutom. There was a severe famine in the whole country, and he began to be in need. Nang inahanglan na siya, hurot na iyang kwarta, wala na siya magasto. What happened? Verse 15 of chapter 15. So he went and hired himself out to a citizen of that country who sent him to his fields to feed pigs. Imagine, kini nga kasaysayan is customized o gigama pag-ayo ni Kristo. Kung mag-ingon kita, parable, in reality, wala yun ni nahitabo sa pagkatinuod, apan ang possibility nga kini mahitabo, dili halayo. Kini nga parable, as what we know, gigama, gitailored, gipahaom yun ni Kristo sa sitwasyon.
Gigama gid kini intentionally aron ipakita ang hulagway unsa kahilawom kung asa nahimutang kining batan-on nga mausikon ni dangat. Imagine, sa sinugdan, arangan, adunahan, nag-enjoy sa panimalay uban sa iyang amahan, ni Bia, ni Walda sa iyang salapi, o sumalat sa kasaysayan, may dakong gutom nga nahitabo, sa diya nga nahurot na niyang tanang kabutangan, hurot ng tanang salapi, o siya napugos sa pagpang-impleo didto sa usa ka tawo nga ang gihatag kaniya nga buluhaton mao ang pagpakaon sa mga baboy. If you know the context, mga kapaglaom, mga kaigsuunan, mga kagalahan, there is nothing more despicable. Wa na'y lain nga buluhaton nga mas ngilad pa sa Hulyo kaysa pagpakaon sa mga baboy. We know the story. The Jews hated pigs. Ilang gikangilaran, ilang gikasilagan ang baboy. And now karon, kining tawhana, kining batanon, dito napugos sa pagpakaon sa mga baboy. In other words, gihulagway sa storyteller, unsa gayud kangilad ang naabtan si kinabuhi niining batanon. Bad as they can be. Despicable situation, makangililad nga sitwasyon. Ngilngig, luod, tigpakaon ng baboy, and not only that, dili lamang tama diha. Versikulo 16 ng kanayon, he longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. In other words, nakig-contest ka ni batanon tungod sa iyang kagutom, nakig-ilog pa siya sa pagkaon sa baboy. Aron, masudlan lamang ang iyang tiyan. Makita nato din ay mga kaigalahan o mga kaigsuunan. Giun sa paghulagway sa storyteller, in this case, si Jesus Christ, unsa ang dangatan sa usa ka tawo nga mubiya sa sabakan sa Dios. Unsa kangilad ang iyang maabtan. Unsa kalaom sa lungag nga abtan sa usa ka tawo nga mubiya sa Dios. Nawala, naunlod sa pagpakasala sa mga gikahilimtan kung ang usa ka tawo bibiya sa sabakan sa amahan. Apan ang kasaysayan wala naundang diha. Versikulo 15. When he came to his senses, sa diya nga nagabot kaniya siya sa iyang pangunahuna. He was lost. Imagine that. Ganiya mga kaigsuunan. Nawala sa siyang kauling pangunahuna. Karon, diri sa versikulo 17, when he came to his senses, sa nakaamgo na siya, sa nahibalik na siya sa iyang panghunahuna, siya nagingon sa iyang kaugalingon, how many of my father's hard men have food to spare? Ang akong amahan, ang iyang mga ulipon, ang iyang mga sigulugoon, ang pagkaon sobra-sobra, di na nila mahurot og pagkaon. Apan ako karon din ako anak sa dunahan. Apan ako ginagutom, hangtod sa kamatayon. Verse 18, I will set out and go back to my father. Take note, ako magapindog o magabalik sa akong amahan. Mga minahal ko, nga mga kaigsuunan, mga kapaglawom, this is the point I'd like to emphasize again. Ang Ginoo, dili makapugos. Kung gusto kita, mulugnot, mubiya, gikan siyang sabakan. Dili po siya makapugos nga kita makabalik. Apan, magapaabot siya, mga kaigsuunan. Dini sa versikulo 18, ingon ang maong batanon, I will go back. I will set out ang pag-alagad o pagbalik sa Diyos. Kusang loob, personal nga desisyon. Usahay, may mga theological baggage kita sa itong panghuna-huna nga magaingon, my God is so great, so strong and so mighty, there's nothing that He cannot do. In one way, that's correct, but in another way, dili po na correct. Kaya naman, may mga butang nga dili mahimo ang Diyos. Dili
ako mapugos sa Ginoo, dili ka mahimong pugson sa Ginoo. Sa pagsulod niya na iyang ginharian, nagiandam alang ka nato, apan kung kita mulugnot, apan kung kita mubiya, dili ang Dios makapugos. There is nothing that God cannot do. There are things nga dili mahimo sa Dios, nga pugson ta. And so, kaning batanon, dili mapugos sa iyang amahan nga mubalik. He has to make the choice. Kinanglan, himuon niya ang pagpili sa iyang kaugalingon. Himuon niya ang desisyon. And so din nakita na ito, ano siya, I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hardmen. And so, dini makita na to, mga higala, mga kaigsunan, nga kining batanon, nakaamgo siyang una-una, og siya naghatag o ginungdan, magabalik ako sa akong amahan. And so he went back. Og sa wala pa siya nakabalik, atong makita din nga nag-rehearse na siya, siyang isulti siyang amahan, magingon, amahan, ako nakasala, amahan, dili na ko angayan, kanang langit, amahan, dili na ko imong anak, ako nawala, pero gusto lang ako mabalik diya kanimo, kay ako nanginahanglan kanimo. As we know the story, ang iyang amahan, nagapaabot, adlaw o gabi, nagapaabot nga mabalik ang iyang anak. Again, love cannot be coerced. Love cannot be forced. The father can only long for his son to come home. Nagapangandoy lang ang amahan. So with a broken heart and a fervent longing, ang amahan sa kanunay nagatanaw, ang amahan kanunay nagapaabot nga ang iyang anak mabalik. Sa miserable nga sitwasyon sa iyang anak, nitindog ang iyang anak, o hinay-hinay nga nibalik ngadto sa ilang puluyanan. There was the self-realization nga siya nang inahanglan sa amahan. Na ay pagbati sa iyang kaugalingon, iyang na-realize, he was lost, but he came to his senses. Nawala siya, apan iabot siya, nakaamgo siya. Mga minahal ko, nga mga kaigalahan, nakaamgo ba kita nga kita nawala? Nakaamgo ba kita nga kita nawala sa pagpakasala din sa kalibutan? Remember, the prodigal son, he was so miserable sa iyang kahimtang. Apan ni barog, nilakaw, pauli. And we know the story na sa pagbalik niya, ang iyang amahan nagapaabot kaniya, nga gusto mag-welcome kaniya, og samtang layo pa kining batanon, nakita na siya sa iyang amahan. Bisan ang iyang sanina, dili na hinlo sama sa iyang pagbiya, dili na humot, dili na nindot tanawon sama sa iyang pagbiya, dili masayop ang iyang amahan. Sa pagkita niya sa iyang anak nga halayo pa, nakita niya, nailhan niya nga kini mao ang iyang anak na nawala. Even though the father's eyes may be medyo malabo na atong panahon na, but he could never be mistaken. Mga minahal ko, mga kaisunan, mga kaigalan, mga kapaglaom. God could not be mistaken. He is ready to welcome us back home. Ug atong sa kasaysayan atong balikan. Unsay nahitabo sa diya nga ang anak ni balik diya sa iyang amahan. Then the son, but while he was still a long way off, diniko sa versikulo 20, samtang layo pa kining batanon pauli sa ilang panimalay, ang iyang amahan nakakita kaniya, his father saw him. He ran to his son. Nagusta siya, nidagan siya og iyang gikakos og gihalukan ang iyang anak. Ang amahan wala ingon, ikaw ha? Wa kay pulos nga anak, balik-balik ka din No. Sa pagkakita niya sa iyang anak, nga padulong pabalik sa ilang panimalay, siya nidagan, o iyang gikakos, o iyang higalukan. Pagkamalipayon sa amahan, na hinumduman na ito ang kasaysayan. Sa una nga mga bersikulo nga ito nabasa sa Lucas Kapitulo 15, the heaven rejoices, ang kalangitan magakalipay, magmaya,
sa usa ka makasasala nga mubalik sa sabakan sa Dios diya sa ginharian. This is what happened. Malipayon ang amahan, didagan sa pagtagbo sa iyang anak, sa pagakos, sa paghalok, o aniya, ang iyang anak musulti sa iyang gipractice na dito, nga ako amahan nakasala, ako amahan dili natakos ng tawgon sa imong anak, nga imong anak, ako dili natakos nga imong kamigon nga imong anak. Samtang siya nagayaw-yaw, nagasulti niini, ang iyang amahan, wala nagapaminaw. Siya nasulti sa iyang anak. Ingon siya mga sulugoon, quick, bring the best robe, bring the best clothing, put on the ring, and put on the sandals. Dahil ang pinatambok nga baka, o kita magkasadya, kita magpista, kita magmaya, kita magmalipayon, kay ang akong anak nga namatay, nabuhi. Siya nga nawala, hikitan. Mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kaigalahan, dini ginabalik-balik ni Kristo ang tema. Makasasala, nibalik sa sabagan sa Dios. Nawala, hikitan. Kalipay sa pagbalik sa kanawala. And they began to celebrate. Sila nagselebrar, sila nagmalipayon, sila nagmaya, sila nagkasadya. Mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kapaglaom. Again, the point is, in the same way, I tell you, Jesus said, there is rejoicing in heaven in the presence of one sinner that comes home to the kingdom. Kundi harataman ang parable, unta, may unta, and they live happily ever after. Apan wala. Wala na tiwas niya. Verse 25, when the elder brother came home from the field, he came near the house and he heard music and dancing. So he called one of his servants and asked him what was going on. Ingon ang mga servants, verse 27, your brother has come and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound. And so, ang kasaysayan nag-isgot nga ang kamagwang anak dito gikan sa umahan. Ibalik sa ilang panimalay na ibulong nga nusaba na ay mga tulunggon, na ay mga pag-celebrate. Unsay na itabo, gitawag niya ang sa kasulugoon. Ingon ang sulugoon, ang imong igsuon nga mipahawa, ang imong igsuon nga nawala, nibalik. Ang imong amahan, nag-celebrate, nag-ihaw o binatambok ng baka, nag-invite sa mga silingan, nga mag-celebrar, magmalipayon, magpista, kayang imong igsuon nga nawala, hikit ana. Versikulo 28. The older brother became angry and refused to come in. Ang magulang nga anak, naunsa? Nasuko o nagdumili sa pagsulod diya sa iyang panimalay. And so, ang kasaysayan naghihiskot nga ang amahan, nigawas, o nagpakitluoy sa iyang kamaguangan nga anak. Ha? So his father went out and pleaded with him. Verse 29, ingon siya, tubag sa iyang amahan, nga naghangyo na ang imong manghod, na among igsuon ibalik, kinanglan magmalipayon ta. Ingon sa iyang kamaguang anak, suko siya. O iyang tubag sa iyang amahan, look, all these years I have been slaving for you and never disobeyed your orders. I have been slaving. Ingon sa magulang anak, nga wala nibiya sa iyang panimalay, nga wala nawala sa ilang panimalay, ingon sa amahan, sulod sa mga katuigan, ako nagtrabaho nga murag ulipon. Dini sa atong panimalay. Apan, o wala jud ko nagsupak-supak nimo. Apan wa jud ka naghatag kanako, bisan usa lang kagamay nga kanding, aron mag-celebrate ko sa akong mga higala.
Versikulo 30. Sumbat sa kamagwang anak, apan, but when this son of yours, kanang imong anak, di gani siya kaingon, kaning akong igsuon, ang iyang ingon, kanang imong anak, nga mausikon, nga iyang giwaldas ang imong propiedad sa mga prostitutes, nibalik, o karon nag-ihaw ka og minatambok nga baka. Ingon sa iyang amahan, my son, the father said, you're always with me, and everything I have is yours. But we had to celebrate and be glad because this brother of yours was dead and is alive. He was lost and is found. Ang amahan, todo explicar sa iyang anak ng kabungangan. Nga sige lang nak, ikaw wa man ka nakaantos, di magkasakong panimalay. Karon maglipay ra gyud ta kay imong manghod nga dugay na nawala na ibalik sa atong panimalay. Mga minahal ko nga mga kaigsunan, mga kaigalan, mga kapaglaom, the parable had open-ended conclusion. Dili klaro kung ang kamagwangan nga anak ni sulod ba balik sa ilang panimalay. Wala mabasa sa conclusion sa chapter 15 sa Lucas. But the point here is very clear, my dear brothers and sisters. Kinsa gayod ang tinuod nga nawala. Ang nagapaminaw nga mga Parisiyo o mga eskriba sa pagpaminaw nila sa kasaysayan nga gihanay ni Jesus nakasabot. Na kini gipunting kanila. Ang mausikon nga anak, nagiilang nga makasasala, girepresentahan sa mga maniningil sa buhis, sa mga makasasala, nawala sa kasalanan, nibiha sa sabakan sa Diyos, apan ibalik. Ang mga Parisiyo, mga eskriba, gisimbuluhan sa magulang nga anak, nga wala na gunauna nga nibiya sa ilang panimalay, wala na gunauna siya nga siya makasasala, wala na gunauna nga nagsupak-supak sa amahan. Apan, sa pagkatinuod, wala nagsulod sa ginarian sa Diyos. Mga minahal kong mga kaigsunan, the point is clear. We may have wandered far from God. We have some hesitations, unsa kita kadautan. But God's love for us is always ready to welcome us home. Ang pangutana karon sa atong nabasa mga sambingay. Kinsa ang tinuod nga nawala? Ang mausikon nga anak o ang iyang magulang? Kinsa ang tinuod nga nangawala? Ang mga maniningil sa buhis o ang mga makasasala o mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga wala nag-ila nga sila nang hinahanglan sa kang Kristo. Niining kagabihon, mga inigugma ko, mga kaisunan, mga kagalaan, o mga kapaglaom. The question is for you to answer. After all, kinsa ang nawala? Sa ginarian si Diyos, ang tinuod nga nag-ila nga sila makasasala, nga mabalik sa sabakan sa Diyos, mahimong kabahin sa ginarian si Diyos. Apan katong nakunahuna nga sila dili sad-an, nga wala sila nang hinahanglan sa paghinulsol sa pagkatinud-anay, mao ang nangawala sa ginarian si Diyos. Ingtak na sa kagabihon, ang pagpili alang kanato kung kinsa bagayod ang nangawala. Apan akong ipanghinaot, pinagi sa tabang ni Kristo, kita magpauli siyang sabakan, kay andam siya sa masamahan sa sambingay, sa pagdawat, sa pagakos ka nato, o sa pag-celebrate nga kita kabahin sa ginarian sa Diyos. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan, mayong gabi ang Diyos magapanalangin sa atong pagkinabuhi nga kita mahimong kabahin sa ginarian sa Diyos. Ito ko nato atong mga ulo sa pagampo. Amahan nga balaan, among silimbahon nga Diyos, salamat sa imong papakiguban kanamo sa among pagtuon ining kagabihon nga naghatag kanamo og pagpahinomdom nga bisan pa kami makasasala, mga wala, apan ikaw nagapangita kanamo og
paabot nga magabalik kami sa imong sabakan. O Dios, hinaot nga kami andam sa pagtubag sa imong panawagan, nga kami mamauli sa ginharian nga giandam nimo alang kanamo. Hinaot dili kami sama sa mga Parisiyo, mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nga wala nag-ila, nga sila makasasala o wala nag-ila sa ilang panginahanglan diya kanimo. Hinaot o Diyos, nga kami makaplagan diha sa imong ginharian, kay kami nagahandom kauban sa mga minahal sa kinabuhi, magmalipayon uban kanimo, magpauli sa ginharian nga giandam nimo alang sa mga linuwas. Salamat nga ikaw makatubag sa among pag-ampo, amo kini ginahangyo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen.